identifying the enemy. Atong i-identify ang atong kaaway. Ang atong kaaway dili basta-basta nga kaaway lang. Doon na siya personality, doon na siya power or gahom nga magmugna sa mga butang aron ang mga katawhan sa Dios. Malingla, masaag, matintal o kini malimbungan. Ang iyang posisyon, mo'y atong naisgutan na itong naging Domingo, siya usa ka prinsipe. Siya usa ka ruler. Di ana, dili siya prinsipe as in prinsipe nga imong makita. Dili spiritual o realidad ang iyahang pagka-prinsipe o pagpabuno or iyang giangton, gi-assume niya nga ang tibok kalibutan siya ang namuno. O bisan pa si Ginoong Hesus mismo, iyang gideclare sa atubangan ni Ginoong Hesus nga kung siya, si Ginoong Hesus, muha pa o musimba kaniya ang taning harian, syudad o himaya, iyang ihatag ngadto kaniya. Kay gikatugyan niya ang tanan. Sa atong presente nga kalibutan nga atong kapanahonan karon, iya gyapon ang iyang pagdominar niini. Kining mga conflict sa mga nasod, batok nasod, karon gitawag din siya sa presente sa ato ang kapanahonan trade war. Gubat pinagi sa ekonomiya, sa trading. Di palang dugay, ang atong presidente niadto sa Amerika tungod kay dunay gipahamtang ang US sa atong nasod nga kinang gitawag og tariff or taripa. Taripa nga 20%, 1% ra ang na-minus. Tanan nga mga goods export dito sa US, dito sa Pilipinas, patungan na siya 19%. Gross amount. Bubayad ang Pilipinas o sa 1,190,000 para lang sa ilang product nga gi-export dito sa Amerika. In reverse, ang Amerika kung magpadala sa ilang mga product din sa Pilipinas, free, dili balance. Kung may deal nila. Daghan ang may against niya na gitawag ba na sa itong hisgutan nga commercial rivalries. Parang gitawag og trade war. Sa gilugan, kining Red Sea o kining South China Sea. Kaya ang Red Sea, wala na may mga barko kay mudaagi diha kay bahan man sa hote. Kung dili ka moagi sa Red Sea, 10 ka buwan, una ka mabot sa imong destinasyon kay molibot man ka. Whereas kung ana moagi sa Red Sea, pila ra ka days. Mo nang gi-control. Ot niyang control pud ang US niya na. Ug ari diri sa South China Sea, kung bakay na po layo, usas ilang nagawngan dyan ko ng Pilipinas. Yan na. Anha magsumikad ang conflict. Nga naman, commercial rivalries, tuan na nagpaluyo ang ilang fleet dito. That is biblical. Kinsa man ang nagmugna niya na. Because of ambition na siya, nahimo na siya ngayon. Diya sa ambition, pinaagi niya na naan niya na magawas ang pride. This crisis only by armed forces and it's dominated by satanic principles. Katulong identity sa atong kaaway, he is God. Small g, dili big letter G. Diyos siya. Gawas nga siya manulunda, Diyos pag yun siya. Gawas nga ang anang butang, itong yad niya. That's why nahimo siyang labaw sa tanan. Kaduang Korinto 4:4. Sa ilang pagkabutang, ang mga hunahuna sa mga dili magtotoo, gibutaan sa Dios nining kalibutan na. Aron sila dili makakita sa kahayag sa mga balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. Gibutaan sila sa Dios nining kalibutan na. Kinsa man ang Dios nining kalibutan na? Ang atong kaaway. In their case, the God of this world has blinded the minds of the unbelievers. Sa mga dili magtotoo, gibutaan sa Dios dining kalibutan na. Aron sila dili magkakita sa dagway sa Dios. Kaduhang bersikulo 14:30 sa Juan. Dili na ako magdaghan pa og sulti kaninyo kay moabot na ang punuan nining kalibutan na, siya wala hinuoy labot kanako. Si Ginoong Hesus misulti niya na. Punuan ni ining kalibutan na.
magdaghang sulti pa kaninyo kay niabot na ang punuan ni ining kalibutan. No nakikribal yapon ang yawa sa Dios. Kay ang Dios mo'y tag-iya, mo'y naghimo, mo'y asur sa tanang butang, pero ang namunuan ni ining kalibutan na mo yawa. Efeso 2:2. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga mao'y nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Espiritu nga mo'y nagmando sa pagsupil sa mga anak sa Dios. Spirit that is now at work in the sons of disobedience. Makasulod siya, nga naman, spirit being mangod siya. Internet na siya nimo sa mga tao. Kaya ano, espiritu man siya. Daghang gipang balita na nga asa to dapit ang eskwelahan nga perting daghan ng gisaniban. Talibod, halos tanan mga estudyante gipang saniban. Kinsa man tong espiritu nga nisulod adto? Daotang espiritu. Ang yawa, espiritu. Siya nagmando, the prince of the power of the air. Ang espiritu, hangin. Pero siya ay namuno sa mga kagahom diya sa kahanginan. Gamao ang espiritu nga namuhat karon sa mga anak sa mga masupilon. Ano sa may masupilon? Masinupakon. Dili mo sunod. Dili mo dawat. Musupil yun siya. Efeso 6:12. Kaya nga akong pakidumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamahanan, batok sa mga labang agalon ining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Spiritual battle. Tibuok kalibutan. Iyang giharian. Atong pakigdumog, ang atong pakigbugno, ang atong pakig-away. Dili batok pinaagi sa anod o sa dugo, kundi espiritual. Bisan kini espiritual, nga naman nga mapil man yun ang atong unod na amang sa kinabuhi, sa atong lawas. Moabot gyapon na siya, mo follow gyapon na siya ang atong lawas. Mao na ang atong kaaway nga mao nagpaila, nga mao ang Diyos dining kalibutan na. Doon na siya gitawag og iyang kaugalingong relihiyon. Doon na siya iyang kaugalingong mga magwawali. He has his own gospel. Satan's got his own ministers. He's got his own doctrine. He has his own communion and his own cup. Basta ta, arita sa iyang kaugalingong kaupungan. Satan's religions, he has his own church. Kaya yawa kung hain ang iyang magwawali, ito ay isang tuwa sa iyahang tuo. Tapos yung tapat, buot mo agaw ang yawa sa inyong atensyon. Asa ganin mo, ako nang yawa, nagkuhan. Murang nanganino. Ang gingon ni Apostle Peter, he's like a roaring lion. Kaya naglibot-libot. Kita siya og si Piat timotukpon niya ka. Pinadayan 2:9 o 3:9. Sige. Nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabos. Apan dato ikaw ug sa pagpasipala kanimo sa mga na nag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili di ay. Ginunua sinaguga sila ni Satanas. 3:9. Tanawa sila nga may mga iya sa sinagugan ni Satanas nga nag-ingon nga sila mga Hudyo apan dili di ay. Hinunoa na nagpamakak tanawa kini sila paanhahon ko ug pahapaon ko sa tubangan sa imong tila ug pailohon ko sila nga gigugma ko ika. Kinsa ang sinaguga ni Satanas? Ang na nagpakaduli, daghan na sila ron. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas Oh, pundo ka? nga nagpakahudyong mga bakakon. Paduolon ko sila kanimo aron paludhon ug payukbuon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. Pundok, relihiyon. Ang yawa, doon ay relihiyon, doon ay pundok. Magkahiusa sila, doon na sila simbahan. Kinsa man to sila? Kadtong mga hintil nga nagpakahudiyo. 4:3. O nang Timoteo 4. Sige ko na, basahan. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan gibuhat sa Dios kining moong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon niadto mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Gikan Judas 1. Sugod sa uno kono. Ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Nagikan kining mga pagtulunanan sa limbong sa mga taong bakakon ug ang ilang mga konsensya dili na mubati nga daw
pasuan o binagang puthaw. Di na sila mutuo. Bibiya sila sa ilang pagtuo. Kay misunod sila sa katudluanan sa yawa. Sila na nagdumili sa pagminyo o sa pagkaon sa mga pipila ka mga pagkaon. Ang katudluanan sa mga Hudiyo, ang balaod sa mga Hudiyo, kapito ka adlaw, upahulay sila. Sa unang panahon na sa mga apostoles, sa unang adlaw, kinahanglan, musimba ta sa Diyos. Kung imong sugdon dito sa Hebrew calendar, sa panahon sa mga apostoles, mo na ang dagan sa panahon sa pagbaybay sa mga adlaw. Sa naunang adlaw sa semana, naadiha ang instruction sa unang Korinto 16. 16:2. Sa naunang adlaw sa matag simana, ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin ug magatigom. Sumala sa iyang pag-uswag aron nga inig abot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pagpaamutay. 20 city sa buhat. Ug sa naunang adlaw sa simana sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay, si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihay kanila ug iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. O sa pinadayag, usa ra gyud ang natali nga bersikulo kining gitawag og Lord's Day. I was in the Spirit on the Lord's Day, and I heard behind me a loud voice like a trumpet. Ono Jesus. Sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu ug gikan sa akong luyon nadungog ko ang usa ka makusog na tingog nga daw trumpet. Ang yawa, doon na siya kaugalingong bundok, doon na siya kaugalingong mga katawhan. Doon na siya mga magwawali, doon na po siya ibanghilyo. May balita. Dili na to mabasa pero ato yung manalize. Galacia 1:8. Kanang magwalig dili sibo, diya na siya siyawa. Apan bisan pa kun kami o usaba ka manulunda nga gikan sa langit, pagawali kaninyo may balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Magwali og maayong balita nga supak sa kawali na nga natali na diri sa Biblia. Ipatunglo siya. Bisan pa anghel munaog gikan sa langit or ang mga apostoles mubalik magwalig maayong balita nga supak nas ilang gikawali ipatunglo siya. Kadtong mga binalitad mga pulong nga giwali sa mga magwawali dili siya ilas Dios. Kay garantiya ni Apostol Pablo nga bisan kami or usaban ka manulunda nga munaog gikan sa langit nga mobalik diya kaninyo nga magwalig maayong balita nga supak nas among gikawali ipatunglo siya. Dili siya ipadawat ipasalikway. 2 Corinto 11:15. Busa, dili katingad-an kung ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong. Ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. Busa dili kahibulong kun ang iyang mga sulugon magatakuban usab sa ilang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong. Magtakuban. Ang ilang dagatan may sibura unya sa ilang mga binuhatan. Sa 14, og kini dili noon ikahibulong kay bisan gani si Satanas. Nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kahaya. Unsa man gid ay pag-ila nato. Kana nga maong nagtudlo sa pulong sa Dios. Iya gyud sa Dios. Simple. Kana misunod sa katudloanan ni Ginoong Hesus ug sa mga apostol. Ang ingon dito sa episode 2:21-22, sige basahan. 20 sulod. Amo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta. Ngani ini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-am. Diha kaniya ang tibuok nga tinukod na usa og nagatubo ngadto sa pagkatimplo nga balaan diha sa Ginoo. Ug na diha kaniya kamo usab ginabalay aron mahimong puloy-anan sa Dios pinaagi sa Espiritu. Usa na ka dakong basihanan ang ila sa tinuod nga katudloanan. Kung ang katudloanan nga dili may sibo sa gitudlo sa mga apostoles og ni Ginoong Hesus, dili na sibo sa pagturan. Bisan pa usa ka manulunda or kami mubalik kaninyo magwalig maayong balita nga supak nas among gikawali. Ipatunglo kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta. Unang Korinto 12:28. Og sa iglesia gipahimutang sa Dios. Una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpang-ayo og mga sakit.
ug ang pagtabang, ug ang pagdumala, ug ang pagpanultig nagkalain-laing matang sa mga dila. Mao na ang unang gipahimutang sa Dios di sa iglesia. Sa wala pa matukod ang iglesia, balik na sa church. Sa pagka-end sa law dispensation, wala pa palakwa sa Dios ang iyang mga apostoles. Hangtod nga masuluban sila gahom. Kung saan gahom? Nga mao ang Espiritu Santo. Sa diyang ibubo sa Dios ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, natukod ang iglesia. Natukod ang gitawag og church dispensation. Kinsay unang gipahinuna? Ang mga apostoles. Kinsay gisugo paglakaw kamo tibok kalibutan? Ang mga apostoles. Mao na nga kamo gitukod sa patukuranan sa mga apostoles o mga propeta. Ano na may propeta? Kay ang propeta direkta nga sultihan sa Dios sa maong mga padayan. Ang uban nga sila nagsunod sa mga apostoles sa unsa mang paagi ug unsa mang butanga ang ilang gisunod sa katudloanan sa mga apostoles. Dunay mga gitawag og mga apostolic doctrine or apostolic church. Pero may inusara ra ba? Apostolic ra ba? Apostle ra ba? Duha. Unsa? Prophet. Apostles and prophet. O ganito ka sa 12:28, apostoles, ikaduha, propeta. Gano'n na naman ginanagkuyog ng duha. Tungod kay ang apostolis pinadala. Kung walay propeta, dili siya magiyahan sa Dios. Kinahanglan dunay tigpanulti, dunay pananawon, dunay padayan sa Dios aron ang ilang pagbuhat magmalampuso. Karon naa na gyapon na siya. Pero false. Ganong false man. Daghan kayo karon mga gitawag og mag-prophecy. Katong linog sa Alaska, diay negro nga nag-prophecy. Nakita niya ang pangutana, kinsa may naghatag niya na nga maong pagpadayan. Wala pa si Jesus sa layo pa. Panahon pa ni Daniel, panahon pa ni Elias, panahon pa ni Eliseo. Dunanay mga propetang mini. Sa mataging harian, ang hari nagbaton og mga taong manggialamon. Kanang tao nga manggialamon, kanang mga tawhana mo na sila mga tao nga manalagna. Kamaong muhubad o kamaong managna. Dunay mga magplano ang mga hari sa una. Dunay mga umalabot nga mga hutang nga moabot nila nga Doon ba'y kagutom, doon ba'y mga gira, unsa mga pangitabo. Doon mga manggialamong tao nga musulto niya. Aron ang hari sa nasod makaandam. Sa panahon ni Jose, doon mga damgo. Ang mga manggialamon o ang mga manalagna gitawag ni Paraon sa pagpahubad sa mga damgo. Pero wala sila makahubad. Mini sila nga mga manalagna. Pero sa diyang siya sige pahubad, tukma gyud ang nahubad yun. Kay ang hubad sa damgo o pananawon gikan sa Dios, dili gikan sa kaalam sa tao. Gikan sa Dios. Karon daghang mga manalas pado. Atong basahon, may card reader, palm reader. Sa una pa na, si Jonah, dili siya iitsa sa dagat kung wala pa tong palm reader. Dunay tao nga gipasabot ini maong bagyo. Nga kitang tanan ng delikado ang atong kinabuhi. Sa diyan pagingon wala na siya magpabasa. Ako. Hikog man ko siya moambak, iitsa ko ninyo. Ang ibuhat ni Hunas, iitsa ko ninyo. Kaya kung inyo kung iitsa, itog yan ko ninyo sa kamatayon. Huwag ko maghikog. Ang analysis ba? Propita biya. So sa diyan iitsa siya, agilaboy siya sa dakong isda. Tulog ka adlaw, tulog ka gabi siya diyan sa dakong isda. Ay, gipaagi sa Dios nga makaabot siya dito sa mission niya dito sa Nineveh. Maila nimo ang iya sa Dios o ang iya sa daotan. Ang mga daotan makahimo gyud po maayo alam kanimo. Dunay mga pangitabo, malimbungon man ang kaka. Limbungan. Doon na siya kaugalingong mga magwawali. Doon na siya gospel. Doon na siya pundo. Yan naman, Diyos ba siya? Number one niya, iyang mga tao kadtong nagpakahudiyo. Kanang nagpakahudiyo, klaro yun na sila nga mga hintil. Nagpakahudiyo man. Nga nung mag-apil-apil, ng balaod,
gagihatag sa mga Hudiyo, nga wa man kay labot. Nganong gusto man kang mutuman sa maong balaod, kaya napulo kasugo, no wala man kay labot niya na. Nga ni ang gihatagan na wa gani makatuman. Kaya ang gingon ni Santiago, ang makatuman sa siyam o ang magpakyas sa usa, pakyas tanan. Tuman na nimong siyam, pakyas kasi ika na po, balik na po kaguno. Sa balaod, wala joy tao nga namatarong. Ang Diyos, lahi o tratar sa mga Hudiyo o sa mga Intel. Espesyal ba yun niya mga Hudiyo? Doon ang yun siya pakigsaan sa iyong mga katawhan. Hisan pa hantod karong mga panahon na nga ang mga Hudiyo nang pagahit yun sa ilang kasing-kasing. Kaya kanang giingon niya ng Roma 11:25. Hantod nga may sulog ang insaktong ginaghanon sa mga Intel. Ang usa ka bahin sa mga Hudiyo nagpagahit magyan. Buot ko mga igsoon nga inyong masabtan ang tinaguan ng mao kini. Nga ang katigaan ha sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga mahisulod na ang himpit ginaganon sa mga Hintil. Ang wala masabti sa uban kay ang ilang pagsabot nga ang mga Hudiyo karon giputol sa ilang kaluwasan. Ang magwali kay nga na sibo ba sa giwali sa mga apostoles. Kay ang mga Hudiyo sa kabahin ra nga nagpabilin ang ilang katiga sa ilang kasing-kasing nga dili mo tuo sila nga si Ginoong Hesus mo ang ilang manluluwas. Ang pangutana ibalik dito sa 11:1. 2. Kung giputol ba yun? Busa, mungutana ako, gisalikway ba sa Dios ang iyang katawhan? Wala gayud. Ako mismo Israelita, kaliwatan ni Abraham ug sakop sa banay ni Benjamin. Wala isalikway sa Dios ang iyang katawhan nga gipili na niya sukad sa sinugdan. Nasayod kamo sa giingon sa kasulatan mahitungod kang Elias sa dihang nangaliyupo siya sa Dios batok sa Israel. Doon na lay usa ka bahin nila doon na ikatig-a sa ilang kasing-kasing. Ngano kay kung giputol pa ang kaluwasan sa mga Hudiyo kay gidugtong ang ihalas nga olibo ngadto sa punuan. Gi-replace ang unang magwawali nga nagpakatap sa pulong sa Dios. Hudiyo. Doon na ba'y mga hintil nga gisugo ni Jesus paglakaw ka mo sa libong kalibutan? Ikaduha, doon na ba'y hintil nga gikonsagran sa Espiritu Santo sa unang bubo sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes? Wala. Tol. Pero, doon ay bersikulo kay kamo, mga Hudiyo, dili man kamo mutuo mo dawat sa mayong balita, nan mo adto na lamang kami sa mga hindi. Wala ito. Tapos giputol pa. Hudiyo man ang magwawali. Never na sa maputol. So, mao na'y bantayanan kay kung ma-false ka, di nakatro. Wadang nga na to nga magsusi ta diya sa kamatuoran. Unsay gingon ni Apostol Pablo, basin on baya nga magmanggialamon kamo. Kinahanglan imong subayon. Dili kay giputol, putol lugod bisan kinsa. Nganong gitawag man nga grasya kun do na pay gitalikdan. Walay gitalikdan. Kay daan grasya. Ang grasya walay pili. Bisan pag-unsa ka, dili na tawaton nga ang tao mahimo masinaguga sa Satanas. Masinaguga ganin ni Satanas, bot pasabot, iya kang katawhan. Katawhan ka sa yawa. So sa unsang pagi, nga ang tao mahimong katawhan sa yawa, kung siya magpakaroon inon nga siya matarong apan dili. Sa bloodline, magpakahudiyo siya o niya dili diay. Pag giday na sulat. Ang yata sa Dios, dinhi nato kinahanglan atong sutaon. Kay gisilyuhan na siya. Kay kita kamo gitukod sa patukuranan sa mga apostoles o propeta. Og si Ginoong Hesus mao ang uluhang bato sa pamag-an nga mao ang manluluwas niini. Napagani-laing gid katudloanan nga dili na may sibo sa patukuranan. Unsa may patukuranan? Diha ang nagsukad ang tanan. Diha nagtumpa. Sukad yun na siya. Bisa sukad. Disa nagikan. O na siya. Patukuranan. Sugdanan sa mga apostoles o propeta. Tinuod man di man na baka. Kinasulat man na og nahitabo. Ano nahitabo man? Sila ang gisugo o gitugyanan sa mayong balita. Ang mga apostoles. Naanay mga mayong balita paminawon alang sa uban pero supat sa gikawali na dili na iyas Dios. Mabasa na siya.
Kantong dumili og pagminyo, pagkaon sa mga na may atoa nga dili kinato madawat sa tuning ginawaan. Pero wala na si itudlo. Ay mong kaon na kay mao poy akong bation nga pili man na. Nagigitudlo. Og naapoy pagkaon nga dili gyud ipakaon. Pero mayon kag baboy dili ay kay tanan gi kahinluan na. Makaon ang imong uban sa pagpasalamat. Pero naandoy pagkaon nga bisan pag unsaon mo pagpasalamat, di gyud na dawaton sa Dios imong pasalamat kay gidili yun na niya. Ayaw ko yung na si Adan o si Eva sa pagkuha sa bunga itong kahoy sa pag-iilag mayog dautan o wato sila mong pasalamat. Pasalamat dito sila pero gidawat ka mas gidoor pag pasalamat sila wala kay gidilian sila nga dili pa nila kanto. Ang saman ang gidili kadtong na intanggol at blood o kadtong gi-offer sa mga Diyos. Wala na maingon o baboy kay ang dugo bisan unsa nga hayop dunay dugo. Wa po na mag-isgot og unsa nga pagkaon. Bisan unsa pagkaon nga gikahalad kadto sa mga Diyos. Di na pwede ka. Wa po mag-isgot og unsa klase nga hayop nga naluok. Tanang nga hayop nga naluok. Namatay nga wala makaagas ang iyang dugo. Dili na siya pwede ka. Buhat. Kay gay pa ka maayo sa Espiritu Santo og namo ang dili pagdat-og kaninyo sa bisan unsang luwan gawas lamang sa pipila ka mga kinahanglanong butang nga mao kini. Nga kinahanglan inyong dumilian ang bisan unsa nga gikadulot ngadto sa Dios. Ug ang dugo ug ang mga mananap nga naluok ug ang paghihilawas. Kung kamo managlikay gikan ini mga butang nga ginabuhat ninyo ang maayo. Pag-ayo-ayo. 15:28. 29. Sa History of the Apostles, First Council of Jerusalem sa mga apostoles o sa mga propeta. Nag-meeting sila. Kaya nga lagan na pa man kayo sa una ang balaod ng maugyo patuman. O niya, gideclare naman nga natapos ng balaod. Lahi na ang atong pagabuhaton. Dili na mamatarong ang tao sa pagtuman sa balaod, kundi mamatarong siya pinagi kay Hesus. Unsa man ang mga butang kay gipakabaayo sa Espiritu Santo. Espiritu Santo ngano naa may Espiritu Santo. Ako ang mga tagad og lahi referensya 13:1. Sige, basahan sa Og sa iglesia sa Antioquia dito'y mga propeta ug mga magtutudlo nga mao sila Bernabe, si Simeon nga ginganlan og si Niger, si Lucio nga taga Cyrene, si Manaen nga kanhi sakop sa kadit sa unsa to na nagtigom diha sila mga propeta o mga magtutudlo. Propeta o mga magtutudlo. Nga kanhi sakop sa panimalay ni Herodes nga gobernador ug si Saulo. Ug samtang nga nagsimba sila sa Ginoo ug nga nagpuasa, ang Espiritu Santo miingon, igahin ka nako si Bernabe ug si Saulo alang sa Yara bulaton ko to. nga niini gitawag ko sila. Unsa ang nitingog? Ang Espiritu Santo miingon. Di sa man nitingog ang Espiritu Santo nga may baba sa propeta. Sa ilang panagtigog, kay gipaka-maayo sa Espiritu Santo og namo. Kinsay namo? Sila nga mga apostoles. Kinsa man nitingog ani? Ang propeta pinaagi sa Espiritu Santo. Kay gipaka-maayo sa Espiritu Santo og namo ang dili pagdat-og kaninyo sa bisan unsang luwan gawas lamang sa pipila ka mga kinahanglanong butang. But pasabot dat-og og luwan kanang pasunon, tulumanon. Mga bulaton, gawas lamang sa pipila ka mga kinahanglanon. Kinahanglanon yun. Dili pwede nga dili nimo buhaton. Kinahanglanon yun na siya. Nga mao kini nga kinahanglan inyong dumilian ang bisan unsa nga gikadulot ngadto sa mga Diyos. Pagkaon dili pagkaon basta kay gikadulot ngadto sa Diyos. Dumilian na siya. Kaduha, og ang dugo. Unsa man ang dugo sa mananap sa una? Mao nay ibutang dito sa laran, mao nay itabon sa sala. Usab ang dugo ni Ginoong Hesus mao'y lukat sa tanang sala sa mga tao. Yun na nakabililyon ang dugo. O ang tanang may kinabuhi, yun na si dugo. Mo na siya, dugo. Ikatulo, o ang mga mananap nga naluok. Luok gani, but pasabot, pantay nga wala makaagas ang dugo. Kadang gipaak og mananap, nahikog, nakugman gay, nabiyaan, wa mahipos, bugnaw kay huwan, nakugman, namatay.
ang iyang dugo wa makaagas. O yan, di naman na pwede nimo patay na, ya imo pang dugabon na naroon, wa na may dugo, wa na. Lahi na. Og ang pakikilawas.